Ang pagkabanhaw sa Ginoo maoy maghatag og kalipay sa katawhan ug paglaom sa saad nga taliwa sa mga problema sa kinabuhi, dunay kusog ug grasya gikan sa Dios. Mao kini ang gipahimug-atan nga mensahe ni Cebu Archbishop Jose Palma sa pagkabanhaw sa Ginoo sa iyang wali sa misa nga gihalad sa Cebu Metropolitan Cathedral alang sa Easter Sunday. Si Palma mao'y nangu sa sugat ang reenactment sa panagtagbo ni Blessed Virgin Mary ug ang nabanhawng Ginoo nga gisundan sa Easter Mass. Nakadungog kita sa istorya bahin kay Kristo. Ug tungod niini, duna kita'y pagtuo. Salamat sa Dios, gasa sa pagtuo. Ug alang na to mga Cebuano, salamat sa Dios kay atong gipasigarbo, atong gipasalamatan, atong gikalipay kining pagtuo. Mga igsoon, natuo kita nga si Kristo na banhaw, mao nga malipayon kita. Kaya ang Dios nga atong gituuhan lahi kaysa uban. Dunay mga founders of religion nagtudlo maayong mga butang, pero sa ilang kamatay hangtod lamang sila sa lubnganan. Si Kristo nagtudlo, nagbuhat, daghang maayong mga butang, pero bisan siya gipatay, gibanhaw siya sa Dios Amahan. Pagpakita nga ang tanan niyang gitudlo, gibuhat, kamatuoran.